Update mga ka-idol, mao ni ang pag-rescue sa jeep nga nabalintong diri sa ilang Holcim. Gamitan gid og bako. Kini nga jeep mga ka-idol nagbiyahe ni sa Tagum Kapalong. Dili suhito diri sa barangay Ilang Holcim. Nabalintong siya kay tungod adunay yuta nagpundok no, nakulang og warning device. So amping kita kanunay mga ka-idol sa pagbiyahe ha. So mao ni ang sitwasyon sa traffic. So agwantaha lang sa ang ka-traffic mga ka-idol. Kasamtangan karon nga gi-rescue na siya mga ka-idol. So grasya sa Ginoo nga na-idol nga bako. So grabe pod sa kaluoy sa mga enforcer sa TTM o kay perting inita jud.